Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, balik na sad ko o ako i-upload karon ang What's the Style Part 35. Gapon ato gapong basahon katong mga comments para na sa tay pang into vlog. Ang first comment na to si Michael Chan Amores, idol from Tubod, Lanao del Norte. Salamat sa imo Michael Chan Amores. Si Ma'am Delsan 99, maayong hapon sir idol, pasensya na pila naka-upload na miss nako paminaw. Busy lang ko pirmi sir idol, atiman ko tigulang o busy general cleaning kay nagsingabot ang sinway. Wala na ko pa ng YouTube, now lang gyapon. God bless you and family. Okay ra kay na Ma'am Delsan 79, kabalo jud ko ma'am nga busy jud ka sa imong trabaho diha o magpasalamat gani ko ma'am nga unsa imong ka busy naka-comment jud ka o amping-amping lang diha sa imong trabaho ma'am o God bless sa imo ha. Si Oscar Bedog, salamat na sad sa upload idol, daghan na sad buhat mahimuan idol ug salamat pag shout out sa among team dol kay way skip dol hangtod human. Salamat Oscar Bedog ug labi na sa imong ka-team diha nga naminaw gyapon sa ato ang makalingaw kay nga drama. Usbon ako Oscar Bedog, salamat kay sa imo ha o sa imong pagwalay skip. Si Gaudencio Simeon, good evening idol, dagang salamat sa bagong upload, more power idol, dagang salamat po sa imo da Gaudencio Simeon sa imong pagpaminaw. Si Sir Willo, upat ra ni ka-heart kang Sir Willo, salamat ay sa imo da Sir Willo sa imong kanunay nga pag-comment. Si Sir Dads Vasquez, thanks pala may drama sa What's the Style Part 34, God bless us all. Dagang salamat sa imo Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment o sa imong pagsunod o pagpaminaw sa atong makalingaw kay nga drama. Si Ryan in Quito, salamat sa upload idol, belated happy Valentine's Day idol. Salamat pod sa imo Ryan in Quito sa imong kanunay nga pag-comment nga maapil na to pagbasa o maapil po na to sa pag-vlog. Daghang salamat sa imo da Ryan in Quito. Si Bonifacio Lesbos, bago na tong komentor, welcome sa Palamay Drama, Bonifacio. Makalingaw jud ning imong programa idol. Tinuod jud na Bonifacio. Makalingaw jud ni atong drama kay kini atong What's the Style makalingaw jud. Bonifacio, salamat kay sa imong pag-comment nga naapil o pagbasa na karon. Ug mo atong listeners tanan ga comment sa ato ug ato lang sugdan atong What's the Style Part 35. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Kaya ko, nagpower ko, lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Aygon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Gina, ginaingon, di na ginunta ko makigbalik pa nimo. Apan may pagbati pa man ko, surrender na lang. Mao niya nahitabo sa akong kinabuhi, hindi na ko mahimong mahikalimtan. Ma, Mo na isulti na ko ros mga marites sa gawas. Tu ako noro ng imong uyab sa baysuyupanan nga gipanag-iya ni Nicolas. Nagsuyop og syabo si Greg. nisaad naman unta siya na ako nga dili na siya magbisyo. Wa pa gid siya ni undang. Kay ikaw rin na konsumisyon anak niya. Doon na pay laing babae nga nakonsumi anak niya. Kay may lain pa maday ng uyab nga wa ka lang mahibaw. Ug may anak pa gyud siya sa maong babay. Si Greg, dunay laing uyab ug may anak siya sa maong babae. Sige.
Una lang mo gawas eh. Dewason pa ko nagsugyap. O, pa man mo bukal, God. Sige, tiwasan na. Nari rami. Sige. Tuwa na sila. Walang sila kay Bao nga di apa ko yung extra sa kaputos. Ibutang ko ni siya po, Elby. Aron di dahil mo, dali mo bukal. Inigan ako. Okay. Ang lighter. Dirap. Mia yung suyog. Mia yung suyog. Gina? Ikaw? Wa kagi ayo nga pagkatao. Gawas ka adik ka. May laing ka pag uyab ug may anak pa mo sa usa nimo ka uyab. Ay nagpakita na ko. Buwag na ta. Buwag na ta taong adik. Kung wa ka palang mo antos may suyupanan, tawag yun unta ko og pulis. Wa na lang yun. Kay, basig maan po kang manuyupay ka ditong maabtan kas mga pulis. Buwagan na nako si ama. Di na ko niya. Mangita ko og laing uyab. Kalimtan ko na si Greg, ma. Aka na. Muna gusto na kong mabatian gikan nimo. Buwagan o kalimtan nimo siya. Si Bobby, dako man na gusto nimo. Sugtan nas Bobby, day. Kay buutan man na siya og aduna pagitarong nga trabaho. Upadayon ka gyud og panguyab na ng bayana. Oo, Na pa. Gina. Yes pa. Karoon nasayod ko nga nabuwag na sa kari. Padayon ko pangiyab niya pa. Okay rin mo. Nga makauyab ka og nakuha na sa lain. Pa, Okay rin mo. pasam ka tinuod pa. Palaka kay ko. Basig dili siya malipay sa ako si Gina ba. Ano ba? Kuan mo pa ka ng kuan mo gud. Gamay ka kalmas. Aha. Liwat ko nimo pa. Liwat ko nimo. Gagmay kita karmas. Pero love kay na ko Gina. Love na ko. Okay noon. Di man tayo babae nga mag-apas og dako ba. Pero kasagaran lang yun na nga mangita gyud dako. Kagusto ginandag ko. Gamitan ng imong dila. Ibagawas. Ibagawas imong dila. Sige na. Ibagawas. Ay, pagkawas pa. Taas yung dila mo. Gamitan lang yun na. Maros ligan pa. Kung di malipay si Gina Sa dila? Dila. Ah. Kuwagan. Boge. Boge niya. diba? Pagitag lang babae. Ano na lang. Sige lakaw na. Pero gamitan yung dila. Okay, pamisita na. Lamat kayo na. Ikisugot ko niyo. Lamat kayo. Kaya nakita na ko nga matinud-anon ka diri na ako. Maong, gisugot na ta ka. Lahat kayo ka na. Hinanto pa nga. Opa mo kauyap sa grade. Unya, kada ka na ko mahilabti atong Greg. Ah. Dili ka kahaon niya mausab. Kung iniguman ni mo kilapot na ako, masuta ni mo nga di na ko putli. Mahal kita ka na. Bahala na di ako mo yung kaunan mo. Okay rin ako. Salamat kaayo. Tegang salamat, papi. Gusto ka? Pakasal na ta? May andeti ka? Unya na mag-upaganit ang uyab. Basta kay nituo ko nimo nga love kaayo ko nimo. Kuan ba? Sunod adlaw. Holiday man. Noro ita? Ha? Asa man? Di ta karoon sunod adlaw. Holiday. Mag-date ni mo ron si Gina. Yes, papa. Mag-date me. Og, ako rin siyang i-check-in karon papa. Siya ron akong chirchiron. Alanganin naman ang ginako ng imo. Gamita ginang dila mo og tudlo. Balitain lang niya kung sa'y resulta sa imong pag-jirjir niya. Ah, sige. Batay ko! Ginakampay! Salamat pa. Mabalakag yung ko rin akong anak. Nga, basin og dili malipay. Ang babae nga iyang gamiton, ibabaw sa kama. Kiday, mihono na ta tumutsot. Mutil nga atong chikinana ng atong isakyan. So, Basta kay mauna. pali. Okay ra lagi nagapila sa tiya.
Lube ti ka, unsa ka. Salamat sa Busay-sad ko nimo. loob. Imong love na ko Pero si forever. Ipano daw di haber forever lagi. Mga kay bawo mo dag storya. Okay. Basta, Awan driver. Dara plate yo. Thank you, sir. Ah. Day. Dali na. Ay, Tana. Wow. No. Kalain. O bayo. Akong ipagawa sa Pagilo. akong dakong dila. Kagamay am lagi pangaganing mo. Burag bangag sa white tower. Masuda ni. Taas akong dila oh. Lami lami Trabaho ti ka sa dila. Oras ka diya munong ka na nang imong kuan diri. Ang imong kala ba? Ang imong murag gamay raman to ako murag white flower. Masud lagi. Okay, mura na siya buhok. Masura. Anso. Sige. Ready. Ready, 1, 2. So, Grabe, haluang mo na wa. buhok ra gid di ay. Ilihok sa nang imo. Saan mo na? Asa man ni? Aram nigwa. Ihok ka imo, papi. Sige, oh, bisa kong saan. Asa mo? Huwag yan nga ni. Sige lang tagitan ni. Siya. Alam mo yun. Cute sa diya. Hindi mo dahil kayo. Kana na lang kami pa. Ikaw din akong bisita. Napuno na sa alahas ang imong lawas. Ug imuha sa din ang auto ang naa sa gawas. Oh. Ako lang auto nga asgawas. Nindot akong trabaho ron. Ug ni ako day. Kay gusto kong makigbalik nimo. Kung makadawat ka nga mo ay manginhan sa duha ko ka mga anak. O, unsay po timong ipasapot? Unsa man? Okay ka nga. Magkabalik ta. Ug manginahan sa akong mga anak. Kung sugod gani ka, magpakasaldayon ta sa labing dali. Kalain sa padako ko sa duha ka bata nga dili ako'y inahan. Sabton ko na lang ba nga mubalibad ka? Sige. Di na lang ko magdugay. Mangita na ako gaing babae nga akong uyabon nga makadawat sa duha ko ka anak. Sige, atin Ayaw. ko. Greg, ayaw pagbiya. Gigunitan mo nga akong kamot. Mahal tagihapon ka. Kung may patrabaho pa lang ko atong higayon na nga kita pa. Itaon tayo magkadayon. Sige, sugot na lang ko sa gusto nimong mahitabo. Magbalik ta. O magpakasal ta sa labing madali nga panahon, Greg. Gina. Bisan supak sa kong buot nga manginahan sa duha ka bata nga anak ni Greg sa laing babay, sugot na lang ko kay mahal pa man gihapon ako siya. Nagpakasal ko niya og nanginahan ko sa dili nako anak. O ito mga kasama ang kaagi ni Gina dinhining tulumanon. What's the style? Nanginahan sa dili anak style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Abel, ginaingon, bati paminawon nga ang manag-agaw mag-unay. Baliw ko nun ni, mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Abel, mata na. Ah, Nasaan? saan ba? Ay, si Anisito ko. Ano na? Anya, di ay. Ay, murag kabayuton man ang igagawa ko nimo. Maligo na ko pa. Oh, sige kay aron makasayo mo kumpra ni An. Anisito di ay, dito sa Carbon. Gobel, dito ko dapita. Sige gaw, ano sito? Kung mahuman na kang pamalit, ato lang gabot ang mag-abot sa itong abutanan gawa. Sige gaw, ano sito? Naman ang ikakawa. Taod-taod naman kung ni Adinhis among abutanan. Pulan gani ko ron, muuli man kong una ba? Pila kagilay mo karons na eh. Kapuya, di ba? Tulis ni. Ambi ang imong rilo ug imong pitaka. Dali! Maluoy ka, di ni akong kwarta to. Dali, dali! Ay! Tupad mo! Tupad mo! Tupad! Ambi ang inyong kwarta. Pagdali! Dali! Unsa mo duha? Uyab! Tupad! Uyab mi! Oy,
to lips ko naman eh. Unsa? Kaya na, kung dili na ninyo buhaton, just lakong kung inyong mga tiyan. Go! Lips to lips? O yan, pinay mo. Kung sa mong duha, diha! Kasayo ba yun yung nag-what's the style? Ilo mo itong tulisan. Anong sa matawag mong duha? Anong wa man mong report sa pulis nga gitulis mo? Anong sa ba mo? Nahadlog mi tiyo. Maugyod pa. Kung maatupod mis presento sa polis, magdadami sa mong kinumpra. Upat, bro. Pastilan, kidakos kwarta kidakuwas tulisan. Sorry pa. Huwag may magdahom nga mahitabo to. Unsa to? Unsa to? Nag-lips to lips mong duha? Kay gisugo mo sa tulisan? Nalok kami ming duha si Gaw Abil tiyo kay nagtiom sa skilid na mo og kutsilyo tiyo. Unsa? Mo lagi? Asyaro! Wa mo musinggit aron makapangayog tabang sa mga tao des karbon kadang tao des karbon. Pa, wa na lang kay basig iduot niya't mga yung kutsilyo sa akong kilid. Naunsa man po. Dili naman hinuon ko makatog. Sige naman kong imagine sa among pag-lips to lips ni Gaw Anisito. Feel ako, dili may agaw. Maramig uyab. Huh? May imagine pang nako ang kahumot sa ginawa ni Gaw Abil yung nag-lips to lips ming duha dito sa karbon. Saan niya akong kipati kay Gaw Abil? Naigugma man ko niyang pinakalit. Oh, tiyo, anong dagan man mo bisita, tiyo? Dunay na may. Kinsa may pamayan, tiyo? Si Abil. Usa? Di na mahimo. Unsa dili mahimo? Magbinyo na si Gaw Abil. Unsa? Unsa to? Anong dili magamusugot, Anisito? Bisin na naman ang lalaki sa among panimay. Na mga ganikan na may ni Abel. Naunsa ka Anisito? Wa man, tiyo. Wa. Sugad, karon pa kong sakitig maayo. Gaw, nganong nakupog man kang maayo? Gisakitan lagi ko, Gaw Abil. Gaw. Pwede ka mga-feel sa akong na-feel ni mo, Gaw? Gaw, mahimo ba? Minyo na ko. Bisag minyo na kagaw. Di ug di malangkat sa akong kasing-kasing nga love ti kagaw. Hey! Agak lasong taon, Mabel. Sito, gako sa mangkod mo, Gaw. Igagaw naman sa tikay, nag-agaw mo mong Abel nga asawa na ka. Anong gagakos man mo? Akong nigakos ko sa akong igagaw bay saki kay sa tanang igagaw na ako din ni kining bayana ang niya sa akong kasing-kasing. Gaw Anisito ha. Tinuo na ba isa? Pero karon kay kasal na naman mo. Minyo naman mo. Mo na lang ako igagaw. Pagapingin siya ba sama sa akong pag-amping ug pagmahal niya. Sito! Sigaw Anisito. Napaghapon siya sa silong ng amumpay. Hupog na kay siya. Kaluoy niya. Mula! Buno! I love you! I love you! Mintag dili na ako ng akong pangan. Mel, dali na! Tuog na ta! Kadiyat lang! Sabi akong buhaton. Ako nga toon si Anisito. Ug ako nang papaulion sa ila. Basig makasabot sa iyang mga aksyon ug nipanulting akong pana. Zaki! May naog sa kuha kay akong papaulion sa ila si Gaw Anisito. Nagmata pagaw. Unsa man? Wa pa mo magturjak sa iyong bana. Mahimo ba? Pauli na sa inyo, be. Hubog na kay kao. Ni ko mato. Ano gipakalitan sa kunin mo gaw? Anong mo ka musulti na ako nga may mamay ni mo? Nga may mga asawa na ni mo? Wa na kinahanglan ang akong pagsulti ni mo, Gaw. Kung siwa, ming nandun kay ni Gaw,
Nasayag ka ba? Nga gisakitan ko maayo ganina dito simbahan gaw? Sabtalipaso ka. Samot ka gusbat. Ako kasi-kasing diyang ni Kes na nimo sa ngabil mong bana nga si Sakit. Nagsilos ko gaw. Ninahin ang imong tingog. Ikaw, Abil. Lapti ka. Ikaw? Lapti ka gaw. Sugod pa. Sugod na nagka-lips to lips gaw. Diyang mi dapat ako ngabil sa ngabil. Naku may mutang gaw. Sige na ko gunauna ni mo gaw. Dili Lapti ka gaw. Dili mahimo kay man nag-agaw tang duha. Igsoon ang imong mama ug akong mama. Kadagan niyang manag-aga pipon ngayon ang silag puyo diya. In love kay ko ni mo gaw. Parehaan na nilagot in love sa usa-usa. Kita sa gaw. Muli ang itong bation daw. Muna itong gibati di ba? Isagaron lang ako. Hatagi ko sa gusto gaw. Ha? O sige na. Aron pa uli ka na sa inyo. Kung makitaan ka sa kumbana. Bugua sa ito. Pakita ta nila. Nahago ta. Gaw, unsa ba? Gaw! Si Apil o kanisito mo na nagkuyo. Ano na sila? Hangi! Nangika sa sapot. Og si friend Abel, kihubuan sa sinina ni Anisito nga iyang ikagaw. Ew! Kalahin silang kibuhat. Unay silang manakikagaw. Hindi ko katuo ini. Dili, kiwid. Lagi ko. Ay, nga nang di man ko makapalipad mo ka. Walang yung iran tas ako makaliwat. Basta, lahat na ito usa-usa. Gaw, Anisito. Gaw. Man ini. Ulit na sa inyo ka. Lagi ka. Pumanani. Nakawa ka po. Kalimot ka. Anisito. Abel! Sito! Sana inyong ibuhat, Sito! Dr. Jack ni! Ano naman, anal ka? Ay, buhat yun! Nag-uunay man mo! Zaki! Buhat, Abel! Wa ko'y nahimo. Nakitaan man mi ni Zaki nga may gibuhat na dautan. Adlawan mi gikasal pagkagabi nagbuwag na mi. Unsaon, nag-unay man mi ni Anisito nga akong ikagaw. Mga katuma kasama ang kaagi ni Abel. Dinhining tulumanon. What's the style? Ako gaw style! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Raquel, inaingon, mas palabihon ako nga mas malipay ang akong anak kay kanako. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. Salamat sa mong paghatod nako. Salamat kon. Ase, ato ko Raquel. Bye, Ikay. Kinsa man tong lalaki ha, Raquel? Kung kauban sa trabaho, ma. Ayaw bayag kalimot ana si Joshua ay nangamahan ana. Nyaw sa bakus ba nasad nimo? Mapaang ka nasad kag kaduha? Ma. Kunya, okay raman ka nga wala lalaki ang imong kinabuhi. Okay raman. Nanguyab di mo sa ikay? O, ako nang gisugot. Dito ra ba nas ikay? Tado ba ya na nga siya ang kuan ka nang hingulatan na siya babae ba kay siluso kuno kaayo na. Di po tingali na mangulata kung way sa... Unya, siluso man kayo nas igay, be. Kung dapatan ko niya, di ko magpalkan si... Dapatan sa nako siya. Unsa? Kinsa man ang lalaki nga nasa sala lula? Bisitang mama nimo, Josh. Unsa? Iya ba ni way inom? Dahil palit kong bino Raquel, magtagay ta. Ayaw, kay na ang akong anak maikog ko. Naikog kasi mo anak? Nakuha ka maikog? Ngayon mo bisita? Unsa kang klasiyas pagka... Nirespeto lang ko ni Josh. Ulit ako na baya na. O dili siya ganahan nga may dadon kong laki din, he? Be, tao gabi. Kaya mag-isulti ko sa mga anak. Unsa? Dili ko ma. Magkig-ila-ila raman siya ni mo na. Di lagi ko ma.
Ayaw pugsa si Josh, Raquel. Papaulian ang laki ang abi. Maglagot gani ko na. Josh! Sumbagong gina ko ba? Ikay, mahimo ba? Hinahinay lang sa pagpadagan? Hila sa kanimo anak, Raquel. Sabtalagot si Josh. Bata pa siya. Bata ko taon. May 18 years old naman na siya. Ako na maglagot at me. Ikaw sa ba? Madisgrasya ta. Mahinayin ni. Ibangga ko ni motor, Raquel. Basta praguton ko ni mo. Ayaw kong iamong. Iamong tingala. Yung mga anak, insulto na ko. Ikaw sa ba? Ano nga mining motor gimanaog ko? Di ba ko gusto mo ubiya sa kong anak ko si Josh? Siya ba imong gipili? Raquel? Oo! Kay ako siyang anak! Adi ay! Sa ato pa! Huwag ka may gugmari ko! Ikay, please! Ano nga mining motor gimanaog ko? Honong! Ikay! Lakot lang! Ikay! Ikay! Sana! Nakalitan ako, Raquel. Ako muna masuko. Di makamahadlok. Insulto mo ko sa mong anak. Sulti siya. Naperte na kong kuyawa. Kung maunay masuko. Ikay, ngayon kita ko mo din gusto na ko mo pauli kay nagkurog pa ko sa kahadlok. Mawagtang na yung debate dahi kung makatilaw ka na sa akong karinyo brutal. Sige, tana. Manood das kwarto ni mo tal. Katog na lang, Josh, kay basig tugay pamuuli ang imong inahan. Huwag yun tumana ni Mama Raquel ang akong gihangyo niya. Mabuwagan niya ang iyang uyab. Pastilan sa ining Raquel. Kapila na ko gibalik-balik niya. Ngali na siya magpailan og lalaki. Sumagod ikaw, Josh. Hain manong imong amahan. Igo lang giithan ang imong inahan. Unya kalit lang kining kawagtang. Wala mo atubang sa iyang responsibilidad. Isip usa ka amahan. Ngayon mo ba, Lola? Ay, nagisgot eh. Apo, kung pananglit, mo kalit lang pakita nimo ang imong amahan. Magsabot lang. Diyos ko Ano naman dahil? Diyos ko. Basig parehas ka sa amahan ni Josh. Nakalit lang kawagtang. Dili parehas ang mga lalaki rin. Ay, anang imong inahan, Josh. O, di buwag ni Mamang ng nakihar eh. Nagpahatod pa siya. Diin ka ni sila gikat. Oh! Josh! Asa ka mandong! Josh! Pauli na lang, Ikay. Ay nalagdayon kay naa si Josh. Ano na mo ka, Raquel? Anak na ni mo? Ha? Si Josh, maragi sapot. Sige na, biya na karon dayon, Ikay. Huwag kumahadok si mong anak, Raquel. Ikay? Ha? Josh? Di ka ka makabuwag ng laki ah. Kaya isog ba ni mo? Masaman, ligong ka nagbuko. Dili ka nga kung pamuta. Tagilong dia. Sa? Ikay, please. Ay nalagtubay ko ni Josh. Di, Raquel. Ang patagbo ni mo. Sa? Ano ikaw yung magbuot? Kasi kung maon siya mong inahan. Dili ko gusto mausap ang nitabo kang mama. Nga paangkan lang. Ay! Barog ba? Barog! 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 Di ba? Ikaw ba si Edgardo Feliciano? Ako, sir? Kaya ako may inyong gipreso? Ako may kulata taon? Dogan ka mo gipanidaan. May gani, nakuha lagi ka na mo Edgardo Feliciano. O, sir? Ay na lang pagpakaroon ingnon pa, Edgardo. Ikaw ang tigbagsak sa mga giling drogas. Sa dapit na ibang puyo si Diyos nga mo ay imong gireklamo nga nagkulata ni mo. Ha? Nasuwa, nagkasbali na mo. Edgardo, alias Igay! Manoy Alfred, salamat. Nawa ninyo prisuha si Josh. Ikaw sa dili mo ning pulis, Raquel? Ako magawang si Manoy Alfred. Dakpan na lagi ka.
Dugay na kung nagpugong ni mama nga palayan ka. Kay dugay na kung nahibaw kinsa ka nga nasuroy sa among dapit. Dili! Dili. Pagawas ako rin, Pita! Pagawas ako, Suan! Pasya! Pagawas ako! Josh, tana. Mamaulit na tayo. Pasaylo ako, anak. Ngawa dayon ko matuman sa imong gihangyo na ako. Labti ka ma. O di ko gusto nga pasakitan ka lang sa mga lalaki. Di ko gusto nga pahilapon ka. Di ko mutang akong kasing-kasing sa kisulti ni Josh. Dili siya gustong pahilakot ko sa lalaki. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arman, ginaingon. Daghang hipokrito nga mga tao. Murag mga perpekto nga dili makahimo og sa. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay man. Doon na Liga Basketball ba? Alang pistas to. Saman? Lipaak? Ha? Lista ka? Lipa ka? Asa man ko nga team by Joven. Ano yung karamo? Ba? Dagay maayo ba kayo buli ang tao na? Okay kayo, maayo kayo. Sige! Tara! Salamat! Basketball? Wala ka pila na armas sikal ka na duwa, Ang uban nga players na ay robo ka manuwa, anak mo ng basketball pa. Lagyan basketball, di ka masakitan. Ayaw apel. Di ko gusto nga makakita ko ni mga robohon sa kontra. Si Papa. Magi ko musukol kung robohon ko. Muna diha. Musukol ba yung kay? Muna akong gilikayan, Arman. Oh, Joven, Arman. Unsa inyong tuyo na ko? Kuhaan ka na, Leslie. Kuhaan ka na mong news ba sa among team basketball? Sige na, Leslie. Sige na, Liz. Kung mudaog ka, imo man ang premium nga cash, na may cash prize. Si final ko ninyo. Ay, gikuha na mo si Faye. Mauna, gikuha na. Kuha na mas may sa team lang, Jujun. Mao ba? Sige na, Leslie. Liz, sige na, Liz, please lang. Sige na, Slay. Ikaw gito among nauyunan sa team nga maoy among news. Tungkol na yung lubot, Slay. Paapay mo. Daog lagi ka. Sabi ninyo, ang team nilang Junjun, mo'y nakauna-unta. Pero, nibalibad ko. Kay mao, lagi ko anang news. Uso ko kasuway Okay na ka. Di, suway na ka na hindi, Slay. Si Liz, ang news nilang Arman, Ubin? Ito yung tangilang Jobin da. Paus na nilang nagbuan na nato. Otos Liz, nabulibaran na nga itong news. Kaya mauwa ko pero naasya news sa team nilang Ubin, Arman. Wala yung problema, by Junjun. Walang pa man po si Faye. Ba, Faye? Relax lang mo, Junjun. Ilta sa news, and I'm sure ako ang ma-best news. Ang mananaog best in basketball uniform nga may ganti nga 1.5 cash Team Capricorn! Jubin, daog ka, Jubin! Capricorn mo dito. Daog na, yes! Niyan na nakuangan pinsa ang best news. Ready na bang kanan? Ready na! Okay. Ang nahimong best news, Team Capricorn! Lawa, midaw ka, Leslie! Leslie, Alo! Gakos man sa gala ko, Leslie! Kung magdahon ini! Doon mo duwa, karong gabi, Arman. Doon na pa? Sa inyong kontra. Ang team lang, Junjun? Masa? Ayaw pagduwa. Nak, ayaw yun. Kuya kayo nang muduwa si Junjun. Labi kontra niya. Nasuito ko na kung sa batasan yung tawanan sa duwa. Mamiang na siya. Ay, nasuito na kuha na yung style niya. Iya kong tuyuan. Malas lang sa niya. Last 2 minutes! Training na kayo. Kailabaw na kung sa kapuntos ang Team Capricorn. Op! Nambula ni Arman! Op! Kipasa niya kang Jobred! Op! Kipasa niya palit kanto ni Arman! Op! Bomba! Shot! Bola for 3 points! Time out! Team Junjun! Kung mapagusog lusot si Arman, kumabagal. Kaya ang kunin doa. Nina. Tuyo mo niyo, Bay Junjun. Ayun, nag-apila ng basketball, Arman.
Kay gidungtan biya ka sa tinyo lang ni Junjun. Di nabitaw ko papilon sa kong papa, Liz. Liz, thank you. Iwan akong gisugot. Love mong ko ka, Arman. Ngayon kayo nakita ta, Liz. May mong magsulti. Unsam ka na ha, Junjun? Abay mo dugay na kong lumiyab ni mo, pero wa ko na masugta. Pero si Arman imo yung gisugot. Kay love man ako siya. Ako di. Sorry lang, Junjun. Dili ko magdawat na sorry ni mo, Leslie. Kabahas ko ni mo. Ninyong tuwa ni Arman. Hi, Leslie! Hello, Faye. Asa di ka? Uban ka? Halo-halo ta na. Sige pa. Ta na. Ako katang si Junjun na nagpulot ng Leslie. Muna na lang ko pauli ninyo. Salamat kayo sa libre nga halo-halo. Ito tika, Leslie. Ay na lang, Junjun. Salamat na lang. Makita mo po ni Arman, Roy. Nara siya maghuwat na ako sa ikaduhang iskina. Sundan na si Leslie, Junjun. Eric agi niya. Yan ang unang iskina. Ngaway suga. Manang ako na siyang birahon. Doon na siya. Kini ay. Madugay, Mas Leslie. Matod niya sa chat niya, kay paingon na siya din sa ikaduhang iskina. Nalangay man. Junjun, yan ang ginaman ko ni Madini. Busog ka. Ayaw, Junjun! Ayaw! Tagot ka ng mga Leslie. Junjun, please! Ayaw ni ko! Ako ka, Leslie. Sir, nganong dakpon mo ko ninyo? Ang gita. Tungon sa imuhang pag-rape kang Leslie. Usa? Ganun nga akong anak may inyong dakpon nga. Wa man na siya magbuhat ni anak, sir. Ayaw, sir. Doon na may ebidensya. Kiningi sa basketball. O doon ang saingang Arman, di ba? Team Capricorn magka-Arman. Sir, pero ako mag-rape ni Leslie. Si Leslie mismo ang misulti nga ikay may naglugos niya. Usa? Tuwa ko mang-rape niya. Wa, Junjun. Sir! Dakpay si Junjun, sir. Kita kita sa CCTV kamera, sir. Nga sa'yo nagdalit eh. Pinugos ko bagay. Hindi na misulti ka saksi, sir. O niya, sa man, Junjun? Sabo pa ka? Nalo si Timmy. Sir! Ito tayo sulti niya! Juman! Pwede niya tinong? Junjun, sorry. Nagkonsensya gyud ko. Ako'y nisulti ni Juven nga mo'y imong plano. Tipo ni Mas Leslie. Sana. Faye! Arman, sorry kay ninyo. Naluoy magugko nga. Nag-aw ni Leslie nga. Natulala. Sorry. Miadto gidayon ko sa barangay hall. Ako nakita si Leslie, tulala. Pero isan pa man sa nitabo niya. Ako siyang ipakaslan. O gipakasama na mo ni Leslie ang nitabo niya nga giurom lang siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bradix. Dinaingon, ayaw buhata ngadto sa uban kay lisod nag ikaw ang sumbalikan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimtan. Gwapo ha sa kong uyuan. Asa makacho? Papa, mangitag chicks. Chicks gihapon tuyo. Misag wanggits na. Shit. Ayaw anak, brother. Way una pag-upang ko tabaya ka. Kalimot. Ang dugo nga naglatay sa iyong kagatan, mausap ang dugo nga niya naglatay sa kong kagatan. Hinong na. Sa kumawi, brother. Asa ba ko tiyo? Kay muban ko nimo? Mangita lagi, chicks. Usa ka ba? Di man nung kamutuo. Hi, Elizabeth! Hello, Pradix. Kasi ato. Ulitaw ko. Daga ka. Siyempre, mamisita ko nimo. Okay ra? Unsa ka diha? Mamisita ka na ako nga ganiha pa magani kong nakakita nimo nga doon na kay giagbay-agbayang babae. Unsa man kuro tong giagbayan. Pero, dito na ko ikaw, Lisbeth, ang akong gusto. Pagchorda, Bradix. Gipanguyaban mo yapod ko imong uyuan. Kasi mo yun na.
Kinsa pa? Edi si Joram? Yo! Iyota daw ng Lisbeth kay bagay ming duha. Pulos may mga batanon. Kiyat bing naong ayaw na pagkumang. Nakauna man kung panguyab ang taong Lisbeth. Eh mo sa desa mo yaban. Sa kabangitag lain. Slaaya ni mo tayo. Klaro. Iyota na naman ako, Chevy. Sige na, please. Okay na. Ay nag-uol-guol diya, Bradex. Uyab na ta. Tapi, disugot na ko ni mo, Lisbeth. Loading. Huwag ka kasabot. Salamat, Lisbeth. Happy kay ko. Ay, Bradex, ay kay palabi bay. Mo naman lang tanang babae din sa tundapin bay. Samtaong ka bay, Henry. Wa ko'y mahimo, ana. Dihang ako silang ipanguyaban. Lamang kong gisugot. That means, nakagusto po sila na ako, di ba? Pero, klaro yun ba, Bradex ba? Klaro ba? Saman? Napuro sila na binuangin mo, ha? Ayos, ana ba, Henry? Pulos binuang good taon din. Sumagod si Christy, si Joanna, si Mitch, di ba? Unya si Juanita, ay mo lang sa gibiyan. Gibiyan na mo pinakalit. Wa mo ikay. Luoy kay si Juanita. Wa mo mikmita. Kung sa, wa di may klarong konklusyon ni Juanita. Kung saan ka. Kinahanglan mo gyud ay by Henry nga kung pulaan na ka sa usa ka relasyon, mananggit pagyud ka? Wala na mauso. Ang uso rong panahon na ghosting. May rani ba? Okay, kakuwapa niya. Karoon pa mong kukita niya sa among tapit. Ila-ilaho na ko siya, be. Hi! Ako yung asali mong bagwis, be. Thank you. Makaya raman rin ako. Baka naman ni. Ay, ako na lang. Dagang bitbit ka. Maglisod ka. Sige na. To refuse an offer is a big insult, diba? Sige. Salamat. Just call me Bradex. Ikaw? Bago di kang boarder sa boarding house ni Noy Aying? Oo. Murag unfair man. Nagpailan ako nimo pero kuha man ka nagpailan ako, Miss Guapa. Ivy. Poison Ivy? Oh, careful ka. Makahilo ba ako? Henry, asa na may update si mo amigo? Wa na lagi na siya magpakita na ako. Buhi pa to? Nakalag na. Maudi ay, nga wa na ko makakita niya. Ang iyang gibuhat sa una niyang mga uyab, yasang gibuhat rin ako. Sagdi lang, musong balik rin niya ang tanan niyang gibuhat sa mga babae. Bradex, unsa man ka uyab na ni mong bagong border ni Aying. Uyab kay na nako, ma. Ganong kadlawon man ang mauli bayhana. Unsa man day ang trabaho? Wa ko mahibalo, ma. Unsa? Wa ko mahibaw ba? Uyab mong daon niya, wag ka kahibaw unsang klase hasyas pagkababay. Usa ko kababaeng bayaran. Unsa? Nya karon nahibaw na ka. Diyaan po ko nimong pinakalit. Sama sa gibuhat nimo sa mga nangagi nimong mga uyab. Okay ra ko. Total, lamay kang lalaki. Wa man ka na ginusaragot. Pero Ivy, ikaw ang babae nga akong gihigugma. Ikaw ang babae nga gusto na kong pakaslan. Salamat ka mo kanya, Bradex. Nakadahay ko ni mo, Ana. Ivy, I love you. Sure ka nga imo kong pakaslan, Bradex. Sure. Bradex. Bradex. Ano ka? Sakit at ugot. Unsa man ang murag tustok sa kuwa, Ivy? Ay, ako ng ayudi. Unsa? Ayudi, Deka? Yan naman. Parang di mo maptwist. Kapoy ang gamit og kondom, eh. Mas may nang ayudi kay gitaod ng daan og safety kung madili mo maptwist. Unsa? Pagumagon, ikaw na dyan. Pasti na nalabuan man ko ni mo sa kadagas mga chicks. Nalabuan dyan ko. Unsa man ka? Dalot ka?
Mga bundragon ko ta. Dragon. Mondragon. Dragon. Pero, ano sa ibig mo uyab? Maunit pinaka-the best ni mo uyab sa. Tepa. Ganun nakasulti man kanana o yun, ha? Ano man? Masa the best kayo para ako. Ano lagi? Ang nakagamit ko niya, askal niya mo da. Unsa? Nga ni masuko mga tiks. Nakaibaw naman kaunsa kong klasiha sa pagkapapay. Pero Ivy, uyab bantang duha. Imo ba yung gipagabit si Tio Joram? Wa man ko maibaw nga imo da isang tiyo. Dako mo siya gibayad na ako maong gisulit na lang sad na akong akong serbisyo nga gihatag niya. Wa din ay ayo imo uyab Radix. Ingon mo nga pagkaslan ni mong bayana. Pakas lang yun ako siya by Henry. Pero unsa discourage ka? Kita nagkatapat mo no. Kanya do sa kadaghan mo uyab dali mo biyaan kag nagkawagtang. Di nagkampakita nila. Mura kag nga wa ka memutang nga misuroy-suroy sa laing kalibutan. bahala na lang by Henry. Pakas lang yun ako si Ivy. Ug human sa mong kasal, dili na ako siya patrabahoon. Putlo na niya ang iyang pagka-Magdalena. Ano aying, may gabi bisa niya mo, siya ato. Si Ivy ba na iba? Nagpahibaw to ni mo kung asa siya? O usa naman kasi man nga wala ko makakita niya sa imong boarding house? Kuan, Radix, Lorga naman kung to siya sa Amerika. Unsa? Unsa Amerika noy? Kaslo naman minoy. Ambot ninyong duho. Klaro ninyo. May apam naman ko siya. Uboy, bidaan niya dito sila yung nasod. Unsa? Dili! Dili kini angay mahitabo! Dili! Muhilak man ka doon, Radix. Kitnan ko, ma. Nagkalit lang wala nagpakita na ko si Ivy. Aw, sakit di. Masakit kayo. Huwag na siya nagpahibaw na ko nga. Mularga na siya ka Amerika. Oh, sakit. Pastilan. Kanang gibate ni mo dong nga sakit karon. Hausa na gibatis mga babae nga imo lang gibiyaag pinakalit dong. Kanang gitawag nila way tarong closure ba? Way tarong nga panagbuwag. Ghosting. Ghosting ang tawag ana, di ba? Mura kag kalag nga dili na makita. Ghosting. Kapait, kasakit, pait ug sakit di ay ang bation kung mag-ghosting ka. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arman, ginaingon, mahal ko nga akong pamilya. Mao nga nakahimo kog mga butang nga di angay nga buhaton. Mao kini nga itabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, salamat kay nga na-regular naging ko sa pabrika nga akong kitabuhan. Malipay yun din ron si nanay ug tatay kung may baho sila. Labi na nga kung uyab si Layla. Huwag pa kong kali. Napito na ko sa bahay sa uyab. Mao ka na isay. Kami niyo una kay kukusab. Gusto na ko nga mutilaw pag-usab og laki. Unya, madam. Kinsa man sa imong naibga na imahang minyuan, wa man tangkay uyab, madam. Dunay nang uyab nimo, wa man tingali, wa man kay gisugod. Ay, di ko manguyab og minyuan og usab ang sama nako nga matured na. Ang gusto ko kanang batan-on nga lalaki nga sama nimo og edad. Murag, pulos man sabgod mga matured sama nimo ang nanguyab ni madam. Pero mga dato biasad sila, madam. Wa na ko magkinahanglan og dato kay may kwarta ko. Batan-on nga laki ang gusto ko, bahalag pobre. Og si Arman nga anak ni Simo mo'y nagustuhan ko isay. Wa may gusto na ko sa Arman. Si madam, di sa tingali manguyab sa Arman ni madam, may uyab naman na siya. Unya, sa tan-aw na ko, di man na mahangol og kwarta, doon naman ay trabaho. Pero naa sila magpuyo sa kong yuta. Gipapuyo ko sila diha nga way abang kay maluoy Manila akong bana. Og karon nga nakagusto ko ni Arman, buhaton ako ang tanan.
Busa ingon ini ang buhaton ko. Ug may isugo ko nimo isay. Amati isay. Maobasi mo? Gimingaw ka ni Sir Fausto? Labanan ni Madam Carmen? Buutan ko ka ito si Sir Fausto ko. Dili sama ni Madam Carmen maldita. Maldita bitaw. Buutan ra kong naas Arman. Tungod kay naibo mo siya sa akong anak. Pero si Arman, way gusto ni Madam, mature na si Madam. Ug may iyab si Arman nga sama niya nga batanon. Una. Maayong hapon! Naisimo! Nasimak! Si Isay ni Nang, katabang nila ni Madam Carmen! Iyo si Unsa man ni si Isay din, he? Niya man di bitaw na. Maayong hapon! Unsa mo kay tuyo ang taon ini? Ha? Say! May hapon sab nimo day. Paabuta mi diha sa ubo kay manaog ning simo. Oh, unsa? Papahawao na mo din ni Madam Carmen silang yuta. Kay ilan na ni gamiton. Oo nang. Tagalan na lang ko naman ni Madam og usa ka semana sa kuba sa inyong payag. Hindi na ba yan ni matawag og payag kay gipadak-an naman ni og kamay pero kukulamber na gihapon ang gamit. Isay, di naman mo. Kasabuhay ba si Sir Fausto? Di mo tama, di mo sulti mo gisana mo nga. Dili mi upawao din sa ilang yuta. Sa sahid ba yan ni Sir Yuta? Dili ni kang Madam Carmen. Bitaw, kaliwat pa ni Sir Faustong yuta ining among gipuy-an. Ani na lang nang, atuan na lang ninyo si Madam sa ila. Kamulay pagsulti dito og tarong kay iko ra masab ko niyang gisugo. Sige, maadto ko karon dayon. Mukuyog ko nimo, simo. Kitang duhang makigatubang ni Madam Carmen. Luya na ako, Layla. Duha man karawa na to nakuha na luya na ko. Maro kay ka. Abi kay ako ramang usaron din sa bay. Or jack sa din kag dali-dali. Ang saan yung tukar na kong gana ko pagkakita ko nga nipis kay yung mong duster ni sulog. Ni na. Sabi na yung lakra na yung kisa na ko. Lamia. Arman, kinala magpakasalatan duwa. Daghan ako ni mo gilabtan. Busa magpakasal na ta, Arman. Pero day, gamay padadahon akong tinigong nga kwarta. Isura ng kasal day. Bahala na, Queen. Di lang gusto mo gasto og dako. Ang importante nga, magkasal kitang duha. Sige, ako imo sa tatay ug sinanay na ko. Imo na ko sila nga magminyo na ko. Way magbuot nako kung papahawaon ta mo kay asawa ko sa tag-iya ining yutaa. Og iyang bahin ning yuta ang inyong gipuy-an. Paita ni. Asa man taan ni mahalin taon? Day, Bitaw, Madam. basta lang. Asa man in taon mi paingon. Lagi day ta kanya ni mo, Madam. Ay sure ba kay ni antong Sir Fausto sa buhay patutaon? Basta kay mao'y gusto kong mahitabo. Buhata na ninyo. Og ni apa. Nahinumdum mo atong gamay pa si Arman nga nasakit o niya gipahuwa mo namo ni Fausto og 100,000 pesos kay gigamit sa ospital. Ingon man pagpatukod ninyo og payag. Ako na kining padinglon. Pabayron ko kamo sa 100,000 pesos. Asa man taon mi ibayad, Madam? Magudang taon, Madam. Ay, abi yung hatag na to. Kamingon man si Sir nga, dili mo maningil. Siya rin bisulti nga dili maningil. Pero ako maningil ko. Pero dili ko kamo papahawaon sa akong yuta. Di ko maningil sa inyuhang utang. Kung inyong mabuhat ang gusto kong mahitabo. Mabuhat? Mabuhat na mo, Madam. Magpabilin mo sa akong yuta og di ko maningil sa 100,000 pesos kung magpakasal na ko ang inyong anak nga si Arman. Unsa? Kay ko tiguang naman na si Madam Carmen taon. May uyab sa taon ko. Gusto nung gaya sa mapakasal mi. Malo kataon na mo dong yung taon. Papawaan mo ta sa itong gipuyan dong o pabayron ta sa taga 100,000 nga nahuman ni sa gamay ka pa dong nga nasakit ka. Dako magusto ni Mus Madam dong. Dong. Lakaw-kaw. Kundi kagid magpakasal niya. Ikaw layang yun niya basin panig malukmay. Tabiyain. Mayo ka nga ingon ana buhaton bay puldo. Ana lang buhata eh. Ha? Tako kaya gusto sa Madam ni mo Carmen. Turjaka na lang na.
Tama ka namang mura kang nagkaon og tinustos mo. Unsa? Kung matudyak ka na nani, masugot na sa nahang yung tatay mong nanay mo. Tudyak ka na! Oh, bay, madapa ka na sa madam, bay. O yun, katong kita ko na niya, hugot pong kaya nag-angay, bay. Gigama na niya iyang lawas. Tinuod na. Kung bakit yung biyak kaya na taon siya, usarwian na ito para po yung Manila. Kumot ka ng tsuk siguro. Pero, bay, tumudog alangs ka sa kalipay ni nanay ug tatay. Kan? Aron di mi papawaon sa akong kipuyan, bay. Ug dili na mi panilnon sa 100,000 nga utang nila. Anuhan? Katubang na ospital us gamay pa ko. O lagi? So, nakautang sila. O niya? Bahala na ni. Okay. Ingon ana na lang ako buhat. Okay daw! Salamat gani aka, Arman. Madam. Ihatag ko ang tanang gusto nimo, labi na ni tatay ug nanay nimo. Basta maako ka lang. Madam, kalami. Gigakos magkuko nimo maayo. Gihagkan pa ko nimo. Kalami nimo kahumok nimo, madam. Pahimutang takita. Samay ka pa kung mo ani ka sabay kung musun tadayon ka. Ug nakakita gyud ko sa imo, ha. Gusto ko mo tilaw ana, Arman. Dayon sa kwarto. Isang matso na ka, madam. Lami ito, yan o. Sa gamay pa siya. Gigatas na ko ako, anak. Maudi na, madam. Buwan ko ako sa... Ano, madam? Karap yung lambi pa kay ka. Lagi! Ani, tambura mo magkita ko kataas. Saan pagkid ko? Huwag mo samot ni kataas, ikadapit ko na. Asing angon. Dalamig kayo. Padamim sa iyakan. Andito na ko. May nahitabo ginamo ni madam ato higayon na. Kung sa nitabo, gihagad ay kung niyang kasal. Ugwa na lang sa daing kong balibad. Aron, di mi papawaon sa muli ko yan. Kung di na mi panilnon sa dakong kantidad nga utang sa akong nanay ug tatay. Nagpakasal na lang ko sa tiguwa nga dato. Aron malipay ang akong nanay ug tatay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ikaw ang mapasol nga naguba ang atong pamilya kanhi tugog sa kalipay. Mo kinay nga hitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalipay. Maing taon. Ayos sa daotang akong bana. Naibaw ko nga wa kay gusto niya nga mamahimo na akong bana. Mo nga bisag unsa na lay mo ipanulti batok niya aron ko masuko. Telma, ron po to o kagawa ko magpakak. Ala pananghida si mong labaw nga mudalikyat kag pauli diri sa Pilipinas aron personal mong makita nga nagtuwa og kayo ang imong bana. Ma. Mao ba nang maming dili gyapon si mutuo nga nagluib niya iyang bana? O dandan. Apan giingnan ko siya nga mopaulig kadiyot sa Pilipinas aron masuta niyang kamatuoran. Prag, bisod ba na ng maming dako bigpliti ang pagpauli diri sa Pilipinas? Amerika ba ito yung himutungan? Ay daan magud sa misulti nako basta emergency kuno ang pagpauli. Libreho na sila og pamasahe sa ilang amo. Ay kaluoy tang Tilma. Kung ako pala unta iyang gisugot ug gipamana, makalaong gilunta siya. Nga dili ko siya iluiban. Kada tungod sa naghingapin niyang gugma kang Waldo. Apan kung masakpan niya sa akto na nga nagduwag kayo uman sa laing babae, sigurado ko biyaan siya sa akong anak. Kung mahitabo man gani nga biyaan niya yung bana nang ni ako na maming andam kong sagakay ni Tilma ug andam ko mga mahan sa gamay pa nilang anak. Dahan-dahan. Anak, doon ang sita rong gabi si Auntie ni Monilda. Sige lagi yan niya tinilidap niya.
Siya kita niya sa loob lang padota to na ako. Kuan, amutan mo na si auntie ni mo dong. Kalimutan siya ba? Mao nga, malimutan. Basta, mabisita siya karong gabi. Hindi sa ato. Kabayon, saan mo pa? Ha? Sige mo, kabayo. Ikaw, mura kang kabaw. Dutan yung tanahon pa. Itaw mo ko kabayo. Ba, sakay ka ni Auntie Nilda ba? Sakay ka. May kabayo. Kita ko niyo lubot to ha. Kita mo gini kung nagananak ni Nilda na. Ha, papa. Sakay niya ko inig. Sakay sa nimo ha. Kanang maghubo ka purol ba? Papa, dakuan mo itlog. Ay, pagsakay yun kay ano na kaskawas. Nakakita lang ka na mo ato doon kay nalimot ni tawag sila dos putahan. Mao di ay. Lagi. Basta karong gabi mani si auntie ni Nilda. Salamat kay misugutan akong boss. Papauli ko kadali sa amo. Minsan nung siya human ako sulti sinundan sa akong dinali ang pagpauli. Ug iya kong dilibrihang pamasahe sa aeroplano. Manghinaot ko nga dili tinuod ang gitaho ni mama-mami na. Di lang unta tinuod ang tanan. Ay, salamat kay nakauli ka gyud anak. Dinigit ko milaw sa imong bahay, ma. Ugwa kayo ni kabantay nga naabot ko. Kay mingaw naman ang palipot. Anak, matod pang dandan. Tuaron sa inyo ang kabit sa imong bana. Karang taod-taod, muhilom ko ato sa among bahay agi sa kusina, ma. Oh, kana maunay buhata aron masakpan gid nimong imong bana. Ma. Lola, maming! Lola! Di ko parang junior yung among anak, ma. Kay ni Asia. Pasagdan lang yung Waldo nga mulakaw ang iyang anak pa ingon dihis bay. Nagkakaon na ba taon ning bata? Junior, apo ko, sa kadiris taas dong. Di ako isurpresa nimo, dali na yun, apo. Mama! Mama! Ha? Uli di ka, mama? Uli di ka? Ni anagani ko. Si papa ni mo. Doon na ba'y babae nga gidasa ato? Tuwa si Auntie Nilda dito, ma. Unsa? Tuwa sa bahay si Nilda? Siya ang kabit ni papa ni mo? Mao ba? Imong kumari nang ginganlag Nilda? Unya nga nag-auntie manas junior niya. Iya lang tingaling ipatahod og auntie si junior ni Nilda, ma. Daan man to siya nagsulti nga crush kay niya si Waldo. Gibirikan gud niyang akong bana samtang dito ko sa gawas. Ug ang ibos ang bana ni sa kaisad. Kay para do na sa kapahungawan sa iyang gana, wa man ka diri sa Pilipinas. Nagsabot na ming daan, ma. Dili siya magluib sa mga kaminyoon. Apan nga nung iya manikibuhat na ko, ma. Karon mangutan ako nimo. Unsay buhaton mo kung personal mo silang masakpan nga magtagay sa kalipay sud gyud sa inyong kwarto. Kung nadakpan ko gani ron sila sa akto, ma. Bisag sakit. Buwagan ako si Waldo. Palayason ko siya sa among bay. Kung nagpatukod anang maong bay sa dagap ako, wa siya natampo na bisag gamay. Uli na kas Pinas, day. Ano siya lang na kay abot, day. Sorry kay Maria. Si Pariwaldo, sige mag-chat na ko. Nadanong ko kay Rami man na siya. Waldo, mahal taman ang taka. Apan nga no, imam ko giluiban. Busa, tiwasan na inyong gibuhat. Tiwasan na ninyo. Oh, padayon mo sa inyong tari. O guman mo matagbaw. Paghipusa ang tanan ni mong mga butang di atong panimayo, Aldo. Layas kay makigbuwag na ko ni mo. Ma, mo palayas, papa. Kuyog ligito si Auntie Nilda. Ayaw pag-auntie na itong Nilda. Kay dili ni mo siya iyan. Kabit siya sa imong amahan. Di palayas na ko siya. Bahalag asa sila mag-uban. Tilma? Ila kong ipasakitan. Ab silang duha. Muli, sige ko kita tatay kabayo, papa. Sige kisakay-sakay. Dapur ba kay itlog mo ni, ma? Maugid nak. Basta magita kong laing bata. Kalimti tong imong amahan. Salamat, Tilma. Kay imo akong gisugot. Andam ka pang mga mahan sa akong anak. Atandan. O, Tilma.
ako'y mangamahan sa imong anak. Panggaon ug mahalon ko si Junior sa mas kagulingon kong anak. Salamat, Dan. Manginaot ko nga dili ka mausap diri nako. Sukad pa kaniadto. Nga nahigugma ko nimo, day Telma. Kung ako pa imong gisugot, di ka unta masakitan karon. Dili unta, day. Kabugning mo. Dahil kalamit mo, Dad. Kakilok sa tumoy sa mong dila. Ipaat ni mong dila. Dan, aglamit na. Nangtay ka pa ko, Ani. Kahit ko, Ani. Mas tambok pa manis kang waldo. Aduh, mo menang gibila. Basta. Sige. Bisa ka nyo ka pa, ha? Sige. Tarugig. Bukan. Kalami. Mayo. Dan. Gawot, anak. Sa unang higayon nga nahitabo mi ni Dandan, gibati ko nga mas natagbaw ko niya kaysa kumbana. Samot nga nalimot ko og dali sa kumbana. Wa ko magmahay, buotan man si Dandan og iyang gimahal og gipanggang among anak. Bisag dili siyang amahan ni Junior. Wagid ko magmahay nga siyang gipuli ko sa maluibon kumbana. Sa pagkakaroon, mabdos na ko sa anak sa gipuli ko sa akong bana. Mga hingpit ko nagikalimtan kong bana. Mga kasama ang kaagi ni Tilma din tulumanon. Sa style, hingpit ng gikalimtan ang bana style. Kung mga listeners atong What's the Style Part 35, og salamat kay sa inyo mga listeners nga naadjud mo gasunod ko paminaw sa atong mga drama. Og labi na sa katong nag-comment, salamat kay sa inyo. Ang akong i-shout out tanan ga comment, shout out nako si Michael John Amores dia sa Tubod, Lanao del Norte. Shout out mo nako si Ma'am Del Sam 99 dia sa Hong Kong. Shout out po nako si Oscar Abedog. Shout out mo da Oscar Abedog sa imong kating dia nga naminaw. Shout out niyo dia tanan. Shout out po nako si Gaudencio Simeon o si Sir Willo. Shout out mo da Sir Willo o si Sir Dads Vasquez. Shout out mo da Sir Dads Vasquez o si Ryan Inquitos. Shout out mo dia. Og shout out po nako si Bonifacio Lesbos. Ug mga to listeners, tanan nga comments ato atong gi-shout out. Ug atang-atangin na pud atong sunod nga upload mga listeners. Og salamat jud kay sa iyong tanan.